Tamis kayong tuba na to mga idol. Tamis gid na basta brief ang gisaan. Aw naa din na ingredients lulubot yok. Aw naa katong mga buling sabugan sa manananggot. Si Opo day kalulubot yok. Maayo lang mo parison sa 5 pisot. Murag nagluyang atong tigtagay. Murag bitay gid ni siya og lagay. Gamay pa kayog tinagayan. Ay dinhi masaril sa kuha gusto nako daghan. Ito gamay kayong tag. Unsa na mga bro naman nagtipid og maayo ron yo. Nagbudget siya kuno. Kay daghan pang palahubog wala kainom. Ay di mabala ka punan god. Tumanad ng gamay gud. Ay nani ba? Uy hala, gilimugmog pas mananap. Oy Manny Chris TV, imo mo tong gitulon ko. Sayang kayo ing piso. Di mabala ka kay tamis man pod. Sayang tinuod. In every drops count. Uy unsa may pagtuon nimo ana lulubot yo? Gasoline station. Ug karon akong gipangutana si Manny Chris TV unsa iyang istorya. Sa tiki-tiki nga iyang napalit ba? Atong paminawon og nalamian ba siya? Sulbad ng adlaw. Aw puting ayusa sulbad ng adlaw niya. Nga, oy.